Nadakpan na ang ikaupat nga sospek sa pagpangawat ug pagpanunggab patay sa usa ka 19 anyos nga babae sa Tagum City sa Davao del Norte. Ani report ni Argil Relator. Nakahaya sa usa ka punerarya sa Tagum City ang 19 anyos nga si Sofia Marie Cuquilla. Miduaw sa haya ang mga kaila ug higala ni Sofia ug sa ilang pamilya aron ipaabot ang pagpasubo sa brutal nga pagpatay kaniya. 38 kasama dinunggaban ang nahiaguman sa biktima, dihang gisulod ang ilang balay ug upat ka mga lalaking kawatan niadtong Miyerkules sa kadlawon sa barangay La Filipina, Tagum City. Una na nga nadakpan sa Tagum Police sa barangay Mankilam, Tagum City ang tulo ka mga minor de edad nga sospek, edad 17, 15 ug 14. Nailhan ang mga sospek dihang nakita sila sa CCTV sa silingan sa biktima nga nagbalik-balik og agi sa atubangan sa balay usa ka adlaw una gibuhat ang mangilngig nga krimen. Sumala sa caretaker sa boarding house nga girentahan sa mga sospek sa barangay Mankilam. June 6 dihang nagsugod sila og renta kauban ang live-in partners sa duha. Sa ilang pagkahibalo kay laborer sa palengke ang mga sospek. Duna matud pay usa ka renter nga gitug-anan sa mga sospek nga duna sila'y gipatay. Nakapatay lagi daw sila, lalaki daw napatay. Mao to gi-confirm sa amo ang iyang kuanan, ug lalaki bagyo niya pag adto babae man mao to natawagan nila kon kadakop sila. Sa follow-up operation Domingo sa Udto, nadakpan sa kapulisan sa corner Lakandula ug Lapu-Lapu Streets sa barangay Agdaw proper, Davao City ang ikaupat nga lalaking sospek nga taga Caraga, Davao Oriental. Na-recover kaniya ang usa ka .38 nga pusil nga dunay duha ka bala ug walay igong dokumento. Gipailaw na sa inquest proceedings ang tulo nga unang nadakpang sospek sa kasong robbery with homicide. Wala na mihatag og pahayag ang mga ginikanan sa biktima. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.